Ngayong adlaw nga Sabado, mga higala, ani ana sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Paminawon nato ang maayong balita sa Cebu. Daghang pasyente na unya ang makapahimo sa mga serbisyo sa usa ka medical facility. Kini human opisyal na nga gi-turn over sa partner NGO Ramon Aboitiz Foundation Incorporated ang Phase 2 sa Vicente Soto Memorial Medical Center Regional Physical Rehabilitation Center sa Central Visayas. Nahimutang sa Cebu City ang VSMMC Regional Rehabilitation Center gilauman nga maghatag og holistic rehabilitation care ug mga tambal alang sa mga pasyente sa rehiyon. Kini magtanyag usab og affordable orthosis o prosthesis, lakip spinal and leg braces ug artificial limbs ngadto sa mga pasyente. Ang center magsilbi usab isip pasilidad alang sa rehabilitation medicine doctors nga magbansay ug magpractice sa Visayas. Ana sa 10 million pesos ang gidonar sa Rafi pinaagi sa Aboitiz Maraza family alang sa construction, refurbishment o renovation sa services and sections sa Phase 2 sa Maong Rehabilitation Center, kung diin ang pagtukod niini gisugdan ni atong April 2022. Ang special turnover ceremony gitambungan nilang BSMMC Medical Director Dr. Gerardo Aquino Jr. o Rafi Chief Operating Officer Rayla May Crista Giogyo. Alang sa Mayong Balita sa Cebu, ako si Myrtle Pasigo. Ug para sa Bohol, ani usab ang ilang maayong balita. Walay bisan unsa kadato nga makasarang og tabang sa tanang nanginahanglan apan gitawag kitang tanan sa atong ginagmay nga buhat kay makahimo kitang makatabang. Kini ang dugukan sa kasimbayanan, tinabangay sa mga angay nga tabangan apan mipili gyapon nga motabang. Gipasugdan og gisagop sa mga kapulisan ang kasimbayanan gilangkuban sa katawhan, simbahan, kagamhanan ug mga kasilinganan nga nagtumong sa pagtabang aron makabot ang mas maayong katilingban. Diri sa Bohol, gikan sa candy rides kanto sa mga kabataan, karon na pa-upgrade na ang pagtabang, mag-ayos mga guba nga balay ug tabang sa mga walay Pinoy-anang kasilungan. Karong si Manaha uban sa San Miguel Municipal Police Station, mountain bikers, opisyalis sa barangay Kambangay ug mga silinganang volunteers, gitabangan og ayo ang balay sa usa ka byuda nga may napulo ka bata nga gagmay. Sa ginagmay nga mga donasyon sa mga katawhang may maayong intensyon, napalit ang mga gamit aron ang mga namuyo didto makasilong na gikan sa uwan ug init. Ang mga opisyalis sa Barangay Kambangay Norte kansang mga konsehales na manday nga libre bisan sa uwan na aptan gyud ang balisbisan nga mahimong sa tagbalay ila na nga katulgan. Tinabangay paghihapon ang labing piskay nga sahog nga makahatag og pahiyom sa mga kabus ug nalupigan. Gikan sa kasimbayanan og candy ride upgrade diri sa Kambangay Norte sa San Miguel Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Atong paminawon ang maayong balita didto sa Siquijor. Pagpadagan sa tubig o kakahuyan ang pinakatumo og tuyo sa gipahigayong tree growing activity kaniadtong Pebrero 1, 2023 dito sa Barangay Balulang, Larena, Siquijor. Nisugat sa mga partisipante ang maanindot nga talan-awon sa bukid uban sa kabugnaw o kayamog sayo sa kabuntagon na nagdugang sa kaanyag sa lugar. Ang Department of Environment and Natural Resources mao ay nagpasiugda sa maong kalihukan isip pagselebrar sa World Wetland Day nga adunay timang Wetlands Action for People and Nature. Sa pagpangulo ni Pedro Siquijor Laurentino Y. Bautista, uban ni DNR7 Regional Executive Director Engineer Paquito de Melicor Jr., nagmalampuson ang maong pagpananom diin 50 ka mga tugas seedlings ang gitanom o giugmad aron patubuon o padaghanon ngadto sa Balulang, Larena. Nitambong usab sa maong kalihukan ang mga opisyalis gikan sa Provincial Government of Siquijor, Department of Agriculture, DPWH, Philippine Information Agency, Bureau of Fire Protection, PFAR, LGU Larena, Balulang barangay officials ug mga non-government organizations. Si Provincial Environment and Tourism Officer Engineer Cleburne G. Paglinawan sa Provincial Government of Siquijor ni hatag bilis pagpatubo og kahoy nga posibleng mahimong source of water. Giawag usab ni Engineer Paglinawan ang mga Siquijornon sa pagsuporta sa mga programa sa DNR sama sa pagpatubo og mga kahoy sa barangay Balulang nga matud pa niya mao'y solusyon sa kabadon sa tubig sa kasikbit niini nga mga dapit. Sa tanan nga mga taga-Siquijor, no? Atong suportahan ang programa sa DNR aron kini siya
makatabang sa atong padaghan sa tubig. Especially nga ang mga lugar uban wala gyud siya katubigan. So ang solusyon ra gyud niya is ang pagtatayan. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si John Carladio. Ug di usab magpauwahi ang Negros Oriental para sa ilang maayong balita. Food security ang usa sa mga prioridad sa nasudnong kagamhanan. Busa ang mga buhatan sa gobyerno naghimo og mga lakang aron mapalig-on ang sektor sa agrikultura aron masiguro na ang matag Filipino adunay makaon sa matag adlaw. Subay niini gitabangan sa DOST ang Upland Fisherfolks sa Hanay-Hanay, San Jose na mapadaghan ng ilang aning isda pinaagi sa paghatag og pondo alang sa pagtukod og fish pen sa ilang lugar. Nahimong mabungahon ang proyekto human ma-harvest ang first batch sa mga tilapia na gipadako o gipadaghan sa maong pasilidad. Nahitabo ang ceremonial harvest sa mga tilapia kaniadtong January 25 na gitambungan sa mga opisyal sa DOST-7, Hanay-Hanay Farmers Association ug lain pang ahensya na partner sa DOST. Parte sa community empowerment through science and technology program sa DOST ang maong proyekto na ang tumong na mapaligon ang komunidad pinaagi sa science and technology interventions. Nang hinaot ang DOST na mapalambo pa sa GFA ang maong proyekto na makatabang sa pagpasaka sa food security sa probinsya. Mapasalmaton sab ang mga fisherfolk sa pagtabang sa ilaha sa DOST. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatuna ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. O mag-uban na punta, alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa daghang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.